paghandom kang San Joaquin ug Santa Ana, mga ginikanan sa Bulahang Birhen Maria. Ato karong tan-awon ang magpupugas o ang mag-uuma diha sa sambingay. Daw gidawat na sa magpupugas ang kamatuoran nga dili tanang mga binhi nga iyang gisabod motubo og mamunga. Dili tanang maayong mga buta nga atong nahimo madayig ug mabaslan. Dili tanang buhat nga atong gihimo mapuslan. Dili tanan natong mga maayong tinguha maila ug makit-an sa uban. Kinahanglan nga morisgo kita nga mahimong mapakyas kita sa atong mga gipamuhat ug mudawat og kapakyasan sa atong matinud-anong paghago. Magmapasalamaton kita alang sa mga binhi nga mitubo, igo na kini nga bayad sa mga namatay ug nawalang mga binhi. Dili nato maangkon ang tanan sa tanang higayon ug sa tanang dapit. Angay kitang magpasalamat sa Ginoo tungod sa daghang mga gasa ug mga panalangin nga iyang gihatag kanato. Magpasalamat kita kaniya tungod sa makapalagot nga mga kahasol. Maghimo kini kanato nga mas praktikal. Pamalandong. Makapila man ako naghimog maayong mga butang apan wala maila ni makit-an sa uban. Sa akong matinud-anong paghago, midawat ba ako og kapakyasan? Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang tanang mga Israelita mibiya sa ilim, ug sa ika-15 ka adlaw sa ikaduhang bulan, sukat sila mubiya sa Ehipto, miabot sila sa kamingawan sa Sin nga nahimutang tunga-tunga sa ilim ug sa Sinai. Didto sa kamingawan, nagbagulbol silang tanan kang Moises ug kang Aaron. Miingon sila, maayo pahinuon kung gipatay kami sa Ginoo didto sa Ehipto, kay didto makapahimulos kami sa mga karne ug makakaon og pan kutob sa among gusto. Apan gidala ninyo kami nganhi sa kamingawan aron patyon sa gutom. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan akog pan alang kaninyong tanan. Adlaw-adlaw kinahanglan manggawas ang mga tawo aron pagpanigom og pan nga igo lamang ni anang adlawa. Niining paagiha, kasulayan ko sila kung mutuman ba sila sa akong gitugon kanila. Sa ikaunom ka adlaw, kinahanglan dublihon nila ang ilang tigumon nga pan, ug andamon kini. Si Moises miingon kang Aaron, ingna ang katawhan, dali kamo og barog atubangan sa Ginoo kay gidungog niya ang inyong mga mulo. Samtang nagsulti si Aaron sa katawhan, milantaw sila sa disyerto ug sa kalit mipakita ang himaya sa Ginoo diha sa panganod. Ang Ginoo miingon kang Moises, nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita. Ingna sila nga inigkasawumsum na, makabaton sila karne, ug sa pagkabuntag, madawat nila ang tanang pan nga ilang gikinahanglan. Unya masayra nila nga ako, ang Ginoo, mao ang ilang Dios. Ni anang pagkagabii, mitungha ang mga langgam nga buntog nga milukop sa tibuok kampo, ug sa pagkabuntag dihay bagang yamog sa kampo. Sa pagkaugas sa yamog, nakakita sila og mga buta nga nipis ug puti, ingon kanipis sa yamog diha sa yuta. Wala sila masayod kun unsa kadto ug nagpangutan-anay sila. Unsa man kini?
Miingon kanila si Moises, mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron inyong kanon. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Gihatagan sila sa Ginoo ug pan gikan sa langit. Gisulay nila ang Dios diha sa ilang mga kasing-kasing, diha sa pagpangayo nilag kalan-on nga ilang gipangandoy. Misulti sila batok sa Dios nagaingon, makahikyad ba ang Dios og lamisa dinhi sa kamingawan? Gihatagan sila sa Ginoo ug pan gikan sa langit. Ang pan sa gamhanan gipakaon sa mga tawo, kabuhong sa kalan-on nga iyang gipadala kanila. Iyang gipalihok ang hangin sa silangan diha sa kalangitan, ug pinaagi sa iyang gahom, iyang gitawag ang hangin sa habagatan. Gihatagan sila sa Ginoo ug pan gikan sa langit. O gipaulanan sila niya og karne, ingon og abog, ug sama sa bunbun sa dagat, gipaabot niya ang mga langgam. Nga nanugpa sa taliwala sa ilang kampo, libot sa ilang mga tulda. Gihatagan sila sa Ginoo ug pan gikan sa langit. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Nianang adlawa, mibiya si Jesus sa balay ug miadto sa daplin sa lanaw ug milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tawo didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siyag mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, pipila niini didto mahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay dili man lalom ang yuta niini. Apan pagsubang sa adlaw, nalawos ang mga linghod nga tanom ug kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto mahulog sa dapit sa mga sampinit, nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay. May nanguhay ug tagatos, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Busa pamati kamo kun kamo dunay dalunggan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.